Mami, curious lang pud ko ba, unsa na ang hospital sa Italian? Okay guys, naa na pud tay usa ka viewer nangutana kung unsa na ang hospital sa Italian. Okay madam, i-translate na ron no. Og timing pud kaayo kay aning higayuna ning adto mi og hospital kay magpa-check up mi ni Daddy Italiano. Kani good. Tigulang na ta guys. May gibatsyag na. Magpa-laboratory dai mi guys no kay check na mo iyang cholesterol. Cholesterol na daw ni akong Daddy Italiano nya ipa-check up sad na ko iyang bukton ug iyang kuan guys kani mga pula-pula murag allergy ra gyud ni siya guys. Hasta pod ko guys magpa-laboratory pod ko guys sa akong diabetes, kidneys, sa akong cholesterol, uric para babala nato guys no kung okay ra ba, normal ra ba or low or high na ba. Guys kaning magpa-laboratory okay naman ni guys 6 months, every 6 months, so 2 times a year. Importante jud na guys aron makabantay ta sa tuang kuan guys no sa tong health guys kung say problema sa tong health guys. Dili naman po nabugat kay guys kay every 6 months okay na siya guys magpa-laboratory. O gani silang Daddy Italiano yun ani man gid ni sila dito sa Italy. Every 6 months din na sila magpa-check, magpa-laboratory. Yun na guys. Og kinahanglan gyud guys kay basin matumba ra tagway pilas guys. Unya basin pataka ra tag kaon guys, by example diabeteson dita guys, unya pataka ra ta og kaon og mga tamis guys. Kabalo na ba ta mga Pinoy diri mahili og mga tamis, so ato gyud na i-check atong blood sugar. Og mabantayan jud nato ato ang mga kinaon gid guys, importante gid na kay kabalo gid ta kung asa ta bawal, kung after sa laboratory kabalo ta og say bawal nato inana or unsay kanang i-control nato sa pagkaon. Bitaw guys oy, unya ra ka magpa-check up nga lala na imuhang kahimtang guys, imuhang sakit. Pero naman po uban guys nga kung feel nimo guys nga healthy ra ka, himsog ra ka, wa kay gibatsyag, pwede raman pud guys nga dili magpa-laboratory. Labi na guys kanang naa sa mga bukid-bukid no. Mga ligon kayo na sila glawas kay exercise, tapos mga pagkaon nila mga utan-utan yun na guys ba makalangha pa gyud sila og nindot kaayo nga hangin, kanang fresco nga hangin. Dili pareho sa syudad guys nga dili na fresco ang hangin. Okay lang sa inyong balay nga sa tugkaran ninyo na mga kahoy-kahoy yun na kay mag standby ka guys, makalanghap jud ka og fresco nga hangin no. Yun na guys. Pero dili man pud uban guys nga maka-afford pud ani laboratory no. Yun na guys no. Kay kanagong pigado pud kayo ta, yun na guys. Makasabot po ka na guys. Ato nang buhaton ka nang magano na lang ta guys kanang amping na lang ta sa atong mga gikaon no, sa atong mga gikaon kay dira gina nato makuha ang mga sakit-sakit. Mukaon tag matamis di lang pasubraan, mukaon tag parat di lang pud pasubraan, mukaon tag mga aslom di lang pud pasubraan. Yun na ram na guys. Dira ra man ta makakuha og mga sakit-sakit kung sobra ang imong mga kinaon, over na ba. Mo nagiingon nila nga basta masubraan ka, delikado. Sige na guys, ato nang i-translate ang hospital sa Italian guys no, kay inargi ko si Yawit dere guys. Ang hospital sa Italian kay ospedale. Ospedale. Okay guys, mao to siya guys. Og dili na lang ko to bakong video. Thank you for watching. Bye. Ciao.